80 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miigo sa sitio Labsalix, Barangay Labangon, Cebu City, kaganihang kadlawon. Samtang usa ka awol nga pulis ang gitumbok sa mga silingan nga mao'y nakaingon sa sunog. Ang maong pulis giingon nga adunay diferensya sa pangisip. Aniya ang report. Ingon ini ang dagway sa sitio Labsalix, Labangon, Cebu City, human gilamoy sa kayo ang kabadayan kaganinang kadlawon. Sa initial report sa Bureau of Fire Protection, maabot sa 80 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miigo dinhing dapita. Usa sa mga isyu karon nga gitan-aw kung makabalik pa ba ang mga residente sa pagtukod sa ilang mga balay, sanglit usa ka pibadong luna kini. Kini ang gitutukan karon nga gi-workout sa Cebu City Government. Pasado alas 2 sa kadlawon nahitabo ang sunog nga gikumpati sa mga bombero hangtod na paong. Tungod sa kakusog sa kalayo, wala na'y nasalbar nga mga kaptangan ang mga mulupyo. Anaa sila gipahiluna sa barangay gym, samtang gitugan sa mga silingan nga adunay usa ka awol nga pulis nga adunay diferensya sa pangisip ang nakaingon sa sunog. Gitanggong na kini karon sa detention cell sa police station o gikatakdang pasikaan og kasong arson. Kanang tawanan sir murag na mana gyud sir ba? Murag gamay na lang gyud siya kulang sa ni sa pangisip. Mo lang ginabot. Kana siya kapila na siya nakatim og kuan sa diha tingali. Kurag pila na gyud masakpan siya permi. There are some witnesses nga nakakita gid didto gid nagsugod sa iyahang panimay. Ang amo lang ta sir ba nga nalay makatabang na mo sir sa mga panginahanglan. I think temporary ni ibali ni sila eskwelahan, ma'am, no? Dito sa eskwelahan magbutang sa taog team nga may motabang nila in terms sa medical. Amo na lang i-declare og una og state of calamity para makahatag dayon mi og mga ayuda sa mga katawhan karon sa nasunugan. Wala jay makural tungod sa sunog. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.